Tulis na. Andi na yung cellphone. Oh. Andi na yun. Oh. Tisa. Kanina nawag. Ngunit sa palig na kong kuan. Sundang. Oh, hello. Uli na. Oh, 25 mil man to. Oh, sige. Mana na kron. Oh, sige. Sige, bye. Anak. Tagaw na. Kaya ko lakaw. Sige. Adol, imo na po dolo. Kaya ako napot. Ano po? Halika. Ay, daghan na kay Kwan, halang kayo tipin. Ay, natin pagdaghan na lagi tipin. Kigahalang kayo niya. Wala ba tayo cheeser? Ano, balik si tipin kay... Natalaw tipin. Ay, lagi na palapit. Balik ka tipin. Balong, lamig kayo ni. Ah! Sige, tugpo. Sige na. Mugan, dipindi na. Pero ako Moy. Huy. Ay na. Mama, ikaw man ani mong hugaw man ha. Hindi ko kung tel. Son, katong sa tuwang karang spap. Oo, lagi ito problema natin kaya wala pa kang pasagara ko, ma'am. Dok, picture ko lang. Picture ko balik. Tarong ha. Sige, next pause. Sige, next pause. Wake. Sige, mana. Okay. Salamat. Kabalo ko nakita ang kwarta. O, dire 500 daw rin nos kalibo tong mata. Ikaw ha, marumaraw gikaganahan kag imurang sunuhon. Excuse me. Pwede ka? Paghilom ka to, kag masayon-sayon ko. Pangitag lang tawa to, pwede nyo bastuson, oh. Ayaw ko. Akong pasabot, pwede kang muhawaan akong motor kay mulakaw na ko. Ayaw mo din eh. O ako ana. Bastos ka unya. Hoy, mamang may parking magkano eh? Aw, di na pwede mong parking dire. Kita man lagay kaning signboard nga no parking oh. Nga, asa man ang yes parking han eh. Ang yes parking ba, asa man dapet? Hoy, ako motor oy! Basta layunin ako motor nila! Ako nung gipato sila kay Ay, excuse me, may hapon. Oy, man. Asa nang balay ni Kapitan Hane? Mama, nung sa man imong tuyo? Ay, sige, apil-apil, kay dili man ikaw pangutana. Asa nang balay ni Kapitan Hane? mo man si kapitan no. Oy, ali. Maman, kanang imong 500, himuo na to nga pwede ka makadaog bisag asa ani pinaagi sa rulita. Usaw na pagkalaki? Sayon ra kayo og asa ka hunong na rulita. Aw, og asa matunog mao na may imuha. Anan, ug matungdan anang kwarta nga 2,000, 3,000 na napagi-cellphone nga iPhone ay. Paldo kaayo, ginaan sa kay ko. Oh, sige, 500. Oh, draw. O sige, 500. Okay, ako lusugdan. Oy, toyok. Agoy na itunong sa Monggol. Lapis, daog. May magkikipagataw ko na ng basketball lagi. Ay! Kabuuan ka! Adi na, adi ka tawa ka. Kubrag yun. Sus, yung tawa ka. Kuan laman. Agad. Nayara pa mo. Gani.
Sige, sipat yun. Ay, wala akong galantaw. Ano na ako ng tao? Mahapit ikaw pasiklip ha? Kung babae ko sa kumotor, ay. Ay, sorry lalaki man di ay. Nawag ka among ko ba? Yun, panday ka. Sorry na ba? Hinaptan. Ako sa di ko niya. Ako may balil man ka na ko yuta. Bisig ka na ang yuta mo nagkasakit. Mamalin po ko na din ay mo yuta. Ano, magsubagay naman ta. Buang mo di ka. Haray, isang buhay. Muto na po siya. Sige. Hiko, Masuk na ikaw. Asan na dito? Hoy! Hoy! Ay moy, ay rapong kakita ta. Ano man? Nakuyatak ni mo ice. Saan man ako ng ice? Ibutang ani mong nawon kay may action na mo kog dubo. Makulian gani.